Okay, dalaygon ang Dios, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob, ang bugtong matuod nga Dios nga ang atong amahan, og dalaygon ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong hari og hari sa mga hari. So niining taknaa igsuon, kumusta? Og ania na usab ang alagad sa Dios magapaambit kanimo sa iyahang mga pulong og akong mga pagampo nga ang langit nung kaalam, manaa ka nato karon, og akong giila nga ang pinakamaayong magtutudlo mao gayud ang balaang Espiritu Santo nga mao'y magapamuhat sa akong baba. So uban niko sa atong pagtuon karon nga ang uluhan is ang tinuod nga born again. So ang atong hisgutan karon kining mga born again. Okay? So nag-ingon diri sa Cebuano sa Juan 3:3 ug 5, si Jesus mitubag ug miingon kaniya, sa pagkatinuod nagaingon ako kanimo, gawas kong ang tao magapakatao pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Diri sa 5 nagaingon, mitubag si Jesus, sa pagkatinuod nagaingon ako kanimo, gawas kong ang tao magpakatao sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So kung imong mapansin, ang 3 naghisgot kinig makakita ug ang 5 naghisgot og makasulod. So igsuon ko, ikaw nga namati karon, buot ka ba nga makasulod ug dili lang makakita? So kung buot ka nga makasulod ug dili lang makakita, padayon ta sa pagtuon sa iyahang mga pulong. So kinahanglan mga kaigsuonan ko, hingpit ang atong pagpakatao diha sa pamilya sa Dios. Nganong miingon man ko nga hingpit, tungod kay daghan karon nga nakadawat sa kaluwasan na born again pero wala man diha sa pamilya sa Dios, naari gihapon sa gawas. So karon atong hisgutan ang kumpleto nga pagpakatao pag-usab diha sa pamilya sa Dios, diha sa makabaton ta og amahan, mao man nay pamilya nay amahan, no? Dayon makabaton ta og espirituhanon nga inahan. O mao nay pamilya maigsuon dunay inahan, pero espirituhanon ang atong gisigutan. Dayon makabaton tag puloy-anan aron masulat ang atong ngalan sa listahan sa Dios. O lisod po kayo mga igsoon og anak ta pero sa gawas basin unya dili ta kaapil sa panulundon. Mo na nga delikado kayo karon mga kaigsunan kung dili ta magmata-mata. Atong tutukan pag-ayo ang mga pulong sa Dios, ngano nga doon na pa'y espirituhanon nga inahan o ngano nga mataw ta diha sa iyahang puloy-anan aron masulat ang atong ngalan. Ngano man delikado kayo igsoon kung dili masulat ang atong ngalan. Nag-ingon diha sa Pinadayag 20:15, kansang mga ngalan wala masulat sa libros kinabuhi, itambog sa linaw nga kalayo. So ang atong gusto karong mahitabo nga tun-an nato ang pagka-born again nga kumpleto gyud mga kaigsuonan. So ang pagka-born again gikinahanglan gayud nga mataw kita mga kaigsuon, kinahanglan mahitabo kini, dili lang kay makakita ta kun dili makasulod. So una, dapat gipanganak ta sa Dios, born of God, no? Unsaon man nato mahimo tang born of God, maipanganak diha sa Dios, kay kita gipanganak naman sa unod sa atong ginikanan sa atong inahan. So ang natao sa unod man, ug ang atong pagpakatao sa ikaduhang bahin nga pagpakatao mao ang espirituhanon nga pagpakatao. So kung mataw ta pag-usab, una diha sa Dios, pinaagi sa tubig ug sa espiritu. So mo na gihisgutan mga kaigsunan sa Juan 3:5. Mataw ta, igaanak ta sa tubig ug sa espiritu. Unsa may pasabot ni ining mataw sa tubig ug sa espiritu?
nga mao'y gikinahanglan aron makasulod. Una, ang buti ipasabot nini mga igsoon, atong tan-awon ang Ezekiel 36:25 hangtod sa 26. Unya bisibisan ko kamo sa malinis nga tubig ug kamo mga hinlo gikan sa tanan ninyong kahugawan ug gikan sa tanan ninyong Diyos. Hinluan ko kamo. So kamong duna pay mga Dios diha, unsa man ang Dios nga maoy nakapahugaw sa tao. Una, mao kining mga larawan nga gikan sa langit o gikan sa bisan kinsa nga mga giilang nga santo balaan nga nangamatay na. So hingpit nga gibawal sa Ginoo ang pagbaton og mga larawan diha sa atong mga artal nga ato ang giatubangan o giyukbuan mga kaigsuonan. So gikaligot-gutan ka na sa Dios o nakapahugaw ka na sa atong kalag. So ang ikaduhang Dios mao kini kung dunay mga buluhaton, pagsimba, prayer meeting, Bible study, unya wala ka katambong tungod kay duna kay gibuhat, gipalabi nimo ang imo ang buluhaton, usa kini ka klase sa Dios og maunay nakapahugaw pag-ayo sa atong kalag og mudangop tas Ginoo o gusto tang mataw pag-usab diha sa Dios, magpahinlo ta, no? Kay ingon ang Ginoo, hinluan niya ang atong kinabuhi, hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong kasing-kasing ug ang usa ka bag-ong espiritu igabutang ko sa sulod ninyo. Bag-uhon di ang atong kinabuhi ani migsoon atong batasan. Ingon diri, kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod ug hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Sato pa kaniadto mahimong batuon tigas ang atong kasing-kasing walay balatian, apan kun mataw na ta diha sa Ginoo, hatagan tanyag humok nga kasing-kasing adunay pagbati. So munay but pasabot anang mataw sa tubig ug sa espiritu. Nga ang but pasabot ni ini mga igsoon, kinahanglan maghinulsol kita, no? Kinahanglan maghinulsol. Sumala sa buhat, no? Sumala sa buhat 2:38 og si Pedro miingon kanila, maghinulsol kamo og managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa kapasayloan sa mga sala og managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo, gasa sa Espiritu Santo. Sa diha di ay mga kaigsuonan ko nga maghinulsol kita, ang but pasabot anang maghinulsol dili lang magasugid og mangayog pasaylo. Ang but pasabot anang hinulsol mao nga pagbasol sa mga sala nga nanghimo nimo og talikdan, undangan, hunungon ang pagbuhat sa sala. So kung mao ka na ang tinguha sa imong nahunag kasing-kasing, nagsaad mga kaigsuonan nga makadawat ka og Espiritu Santo. So kining pagdawat sa Espiritu Santo mga igsoon, dili kini material o literal nga butang, kahibulungan, mahitabo lang ni mga kaigsuonan nga madawat nimo kini siya sa yano nga pamaagi sa diha nga naghinulsol ka, tinuod kang nagbasol o tinuod kang dunay tinguha nga mutalikod sa imong mga sala. Automatic madawat nimo ang gasa sa Espiritu Santo. So unsa man ning gasaha sa Espiritu Santo, no? Makadawat ka og tatak. Dayon makadawat kag espiritu sa pagkainanak. O mo na giingon diha sa Roma 8:15, no? Ingon diha sa Roma 8:15, kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon pag-usab ngadto sa pagkahadlok, kun dili nakadawat kamo sa espiritu sa pagkainanak. Anak nga tungod niya na magaingon kita Aba, Amahan. So karon mga kaigsuonan, sa diha nga naghinulsol di ay ka o sa diha nga mitalikod ka sa imuhang mga sala, hatagan ka o gasa sa espiritu nga usa niini ang mga function sa espiritu, mao ang imong pagkadawat, ang atong pagkadawat sa espiritu sa pagkainanak, spirit of adoption.
So dinhing tungura makaingon na ta sa Dios nga amahan, no? Kung dili ta magbasol ug motalikod sa atong sala maigsoon, dili ta mahimo nga mosampit sa Dios nga amahan. Ang Dios balaan hinungdan nga ang mosampit kaniyang amahan kadto lamang mga nahimong anak pinaagi sa paghinulsol, pagtalikod sa sala ug pabautismo sa ngalan ni Hesus alang sa kapasiloanan. Ayha niya madawat ang Espiritu Santo ug makadawat siya espiritu sa pagka-inanak. So karon magbaton og langit nung inahang Jerusalem. So kini mga kaigsuonan, wala kaayo nato madunggi sa ubang mga pagtulunan, labi na nako sa Bible School wag ko kahibalo nga kinahanglan di ay magbaton tag inahang Jerusalem, langit nun nga inahan. Tinuod man gyud pod ang pamilya mga kaigsuonan mahimo lamang kumpleto kung dunay gitawag natog amahan og inahan. So nagisgot man ta karong espirituhanon, so espirituhanon nga pagkainahan ang atong pag-ila sa Jerusalem. So ingon diha sa Galacia 4:26, apan ang Jerusalem nga atoa sa itaas mao ang may kagawasan nga mao ang atong inahan. Si Pablo nag-ingon nga mao ang atong inahan, kanang mao ang ato apil ka ni inigsoon kung tinuod kang born again. So ang ato meaning to say ang tinuod nga iglesia, ang tinuod nga mga born again, ang tinuod nga mga linuwas, doon na siya espirituhanon nga inahan nga Jerusalem. Munang nagpasalamat ko sa Ginoo sa mga kamatuoran niyang gitudlo kanako diri sa balaang kasulatan nga kita di ay mga kaigsuonan usa ra gyud ka pamilya ang atong inahang Jerusalem diha sa atong inahang Jerusalem. So unsa may but pasabot aning inahang Jerusalem? Ang but pasabot ani mga kaigsuonan mao nga didto ta mokuha og walay sambog nga pagkaon sa atong kalag, no? O atong basahon ang Mikyas 4:2. Og daghang mga nasod nga moadto og moingon umari kamo og mangadto kita sa bukid sa Ginoo og ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og siya magatudlo kanato sa iyang mga dalan og kita magalakaw sa iyahang mga alagianan kay ang kasuguan mugula gikan sa Sion ug ang pulong sa Ginoo gikan sa Jerusalem. So tinuod gayud maigsuon nga ang Jerusalem maoy tinubdan sa pulong sa Dios nga maoy pagkaon sa atong kalag. Dili ba ang usa ka batang mahimugso sumala sa mga expert mingon dayon sila nga kinahanglan mo tutoy gayud kini sa inahan ayha pakanon og ubang mga pagkaon sa bata, gatas nga dilata og mga pagkaon nga sama ni anang mapalit nato sa merkado. So unsa maibot pasabot niini mga kaigsunan? Ang but pasabot niini nga mahimo lamang usa ka pamilya, usa ka tinuod nga born again kun doon natay giila nga tinubdan sa tinuod nga pagkaon sa kalag ang pulong sa Dios nga mao ang inahang Jerusalem. Tungod kay daghang pagtulunan karon nga ang ilahang doktrina nagikan sa Roma. Ang ilahang doktrina nagikan sa Amerika, kanang mga Pentecostal born again, pero Amerika ang ilahang source. Ang atong mga kaigsuonan nga uban, Iglesia ni Cristo, naagikan sa Pilipinas ang ilang pagtulunan. Uban pang mga iglesia nga hinimo lamang og gitukod og tao. So ang tinuod nga born again, doon na siya espirituhanon nga inahan, nga didto niya gikuha ang lunsay walay sambog nga pagkaon sa kalag. Okay? So matud pa sa 1 Pedro 1:23 o 1 Pedro 2:2. Ingon diha mga igsoon, yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa binhing nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. Gaya ng mga sanggol na bagong panganak ay nasain ninyo ang gatas na walang daya na ukol sa Espiritu, upang sa pamagitan nito'y magsilago kayo
sa ikaliligtas. So kapag dunay sambog ang atong doktrina mga igsoon, dili na makaluwas nato mga igsoon. Kanang mga doktrina na giimbento gikan sa Bible School, mga imbento gikan sa mga gitawag og nining ulahing mga adlaw theologians, no. So dunay mga sambog og dili na pure. So kining atong pagtulunan karon pure, walay sambog mga igsoon, walay bawas, walay dagdag, no. Mao na siya. So diha lamang sa pulong sa Dios nga gisulat sa Biblia ang atong pinaka-source sa pagkaon sa atong kalag. So sunod, ingon ko ganiha, ang tinuod nga born again mataw kompletong pagpakatao sa pamilya sa Dios. Sa Dios nga Amahan, sa inahang Jerusalem ug karon kinahanglan mataw diha sa sayon aron maapil diha sa listahan sa Dios. So doon na bagyo tay tino nga basihanan mga kaigsuonan sa atong gitudlo. Yes, sa Salmo 87:5-6 nagaingon, oo mahitungod sa Sion, igaingon kini siya og kadto siya na tao didto kaniya, og ang hataas uyamot sa iyahang kaugalingon maoy magapalig-on kaniya. Ang Ginoo magaisip, maapil ka sa kwinta, sa diha nga magasulat siya sa mga katawhan, kini siya nga natawo didto. Unsa man ang didto? Dunay vinyo guys gutan, Sion mga kaigsuonan. Kaya ang sayon mao may gipili sa Dios nga puloy-anan ug mauman kini ang iyahang gingharian. So daghang kaayong mga assuming nga mga pagtulunan mga igsoon nga matud pa sa mga amigo na kung pastor, basta kay naghinulsol ka, dayon nagpabautismo ka, dayon nagkinabuhi kang matarong, nagsimba ka, nasulat na ang imong ngalan. So daghan kaayong gilimbungan nila mga kaigsuonan. Wala gid tay mabasa mga kaigsuonan nga kung magbautismuhan ta o mosimba na ta, maghinulsol ta, isulat sa Dios ang atong ngalan. Ang gihisgutan sa Biblia igsoon nga isulat niya kadto lamang mga taong natawo diha sa Sion. Nga tingali mingon ta karon nga sa daang tugon man na mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios nagasaad nga kung maminaw ta ni Kristo ug mutuo ta sa Dios nga nagpadala kaniya, makabaton tag kinabuhing dayon. Kumpleto mga kaigsuonan. Mamati ta ni Kristo Jesus ug mutuo ta sa Dios. Ay dili ta mutuo og mga chismis lang mga igsoon. Mutuo ta sa mga nakasulat sa Biblia mga igsoon. Atong tun-an pagayo ang Biblia. Karon saad man kini nga gisulat diha sa Salmo, do na bay kamatuoran sa bag-ong tugon mga igsoon? Yes, dunay kamatuoran. Sa dili pa ta moadto sa bag-ong tugon, atong lantawon ang Jeremias 3. Ingon diri sa Jeremias 3, bumalik kamo o mga anak nga masalaypon, og dadon ko kamo ngadto sa Sion. O dili ba mga igsoon? Og hatagan ko kamo og mga pastor nga uyon sa akong kasing-kasing, nga magapakaon kaninyo sa kinaadman og sa labutan. Kamo mutawag kanako akong amahan, og dili mo biya sa pagsunod kanako. Tan-awa mga kaigsuonan. Ang Biblia nagpamatuod sa daang tugon nga ang mga maghinulsol ug mubalik sa Dios dalon niya sa sayon. Unya hatagan niyag pastor nga gikan siyang kasing-kasing nga magapakaon sa kinaadman ug sa labutan. So kinsa ba ang pastor karon nagpakaon sa kinaadman ug sa labutan? Dili ba ang kadaghanan mga kaigsuonan tungod lamang og alang sa ilahang mga panginabuhi? So dili man tingali tanan mahimong ang matag usa karon biktima lamang. Apan awahagon ko ikaw tutuki pag-ayo ang pulong sa Dios nga nakasulat sa Biblia mga igsoon. Balik ta sa tinuod nga kamatuoran. Dawaton tas Ginoo, iya hatang dadon sa sayon. Unya hatagan ta niya og pastor nga gikan siyang kasing-kasing nga magapakaon kanatos kinaadman ug sa labutan. So diha pa mga kaigsuonan makahimo ta sa pagtawag akong amahan, ug dili mo biya sa pagsunod. Dili ta mo biya sa pagsunod kaniya. So nakit-an nimo diri magigsuon nga ang pagpakatao pag-usab dapat kumpleto, may amahan ug may puloy-anan mga kaigsuonan. So mo ka na ang giingon sa Biblia.
So gipamatud-an gayud kini sa bag-ong tugon, tingali ganiha mingon ta nga propesya man to, mga landong lamang. Landong lamang, pero mao kini ang kamatuoran nga dili mo to is hangtod sa bag-ong tugon. Gipanudlo, gipanagwali hangtod sa pagpangnudlo ni Pablo diha sa Hebrehanon 12:22 mga igsoon og 23. Tutuki pag-ayo ang imong Biblia. Apan nahiabot kamo sa bukid sa Sion, kinsa man ang kamo, mao kana ang tinuod nga mga born again, mao kana ang tinuod nga sakop sa tinuod nga iglesia. Kamo nahiabot sila mga igsoon, wala sila mibiya, wala sila milayo, nahiabot sila og munay katumanan sa gipangsulti sa daang tugon. Kay nga naman nahiabot kamo sa bukid sa Sion og sa lungsod sa Dios nga buhi, sa English ni the city of the living God. O ang langit nun nga Jerusalem, dili di ay ni mga igsoon literal nga bukid sa Sion, heavenly Jerusalem, langit nun di ay ni mga igsoon. So wala taron magwali og bukid nga geographical o wata magwali og bukid nga literal sa Sion. Ang kining bukid sa Sion nga atong gihisgutan karon diri, mao ni ang naa sa atong pagtuo. Mao ni sa pagtuo kay do na rabay na nagwali nga tuwa didto ang gingharian, no? Tuwa sa Davao, tuwa sa Korea, gibalhin kuno sa Roma. Nagingon ang Ginoong Hesus, nagpasidaan nga kuno na miingon nga tuwa didto, tuwa diri ang gingharian, ayaw mo pagtuo kay ang gingharian nasa sulod ninyo. So kining gihisgutan nato karon mga kaigsuonan nga atong giduol og giingon nga ang inyong giduol nahiabot kamo, but pasabot kini diha sa pagtuo, kinaadman og kahibalo. Muna ang mga pastor nga gihatag sa Ginoo nga magatudlo, magapakaon kanato sa tinuod nga kinaadman og kahibalo og panabot. Kay kining bukid sa Sion nga gihisgutan sa Hebrews 12:22, naghisgot kini sa langit nun nga gingharian na ani sa atong pagtuo. Kay nganuman mga igsoon, naa diri ang dili maihap nga mga manulunda. So kung muduol ka, kung maabot ka sa Sion mga igsonan, naanak ka sa siyudad sa Dios nga buhi, naanak ka sa langit nun nga Jerusalem, o kauban na nimo ang dili maihap nga panon sa manalunda. Dayon ikaw nagayon ngadto sa tibuok nga katilingban sa iglesia sa panganay nga ang mga ngalan na hisulat sa langit. Sa tupan dinhi nato na pamatud-an ang giingon sa Salmo 87:5 og 6 nga kun mahimugso diha sa Sion, ang Dios mismo magsulat siya ngalan. O gipamatud-an gayod kini ni Pablo nga ang tinuod nga iglesia migsoon, sila nahiabot, sila nahisakop na. Og nagaingon pa gyud diri sa Dios, og sa Dios ang maghukom sa tanan og sa mga espiritu sa mga taong matarong nga gihingpit. Mao na ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan. So kanang pulong nahiabot kamo, balikan na to. Kanang kamo diha igsoon, mao na ang tinuod ni iglesia og mga born again. Nahiabot, no? Nahiabot asa sila nahiabot sa Sion. Unya nag-ingon sa 28, tungod niya na sa pagkadawat sa gingharian nga dili matarog, dili mauyog. Sa to pa ang tinuod nga iglesia og tinuod nga mga born again nahiabot na og nakadawat na niining mao nga iglesia nga dili gayud matarog. Og naa kini sa pagtuo mga kaigsuonan. Usa kini katinuohan. Dili kini geographical. Munang sakto ang giingon sa atong Ginoo. Sa dihang mahimo kang membro mga kaigsuonan sa Sion, ingon diri, here you will find all God's dearest children whose name are written in heaven, and you will find God Himself who judges everyone. Hallelujah. Here also the spirits of those good people who have been made perfect. Tiaw ni mo na mga kaigsuonan. Klaro kayo ang balaang kasulatan. So, nahisakop na kita karon sa gitawag og Holy Nation. Sa dihang nataw ka sa Dios, sa inahang Jerusalem, og sa Sion nga mao ato ang gingharian, puloy-an ng espirituhanon. Nahimo na kang
kingdom citizen. Ako nagpasalamat ko sa Ginoo igsoon, himayaon ang Dios nga karon wala na ko sa reliyon, na ko sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Kay nag-ingon ang 1 Pedro 2:9 sa English, but you are a chosen race, the king's priest, the holy nation, God's own people, chosen to proclaim the wonderful acts of God, who called you out of darkness into His own marvelous light. Kapag kumplito ang imuhang pagpakatao pag-usab, mga kaigsuonan, kingdom citizen ka na, o sakop ka na sa gitawag og holy nation. Kanang gingharian nga giingon nga kuhaon diha kaninyo o ibalhin sa nasod nga mabungahon, dili ka na geographical nga nasod, igsoon. Mga katawhan ka ng tinuod nga naa nakabaton og Kristo sa kinabuhi og nakasulod sa gingharian nga espirituhanon. So gitawag nag holy nation, wala na naghisgot og geographical state o nation, mga kaigsoon. Sumo kini ang mga timaan sa tinuod nga mga born again na tao diha sa Dios, nakabatog amahan, nakabatog inahan nga Jerusalem, og naana diha member na sa sayon maigsoon, dayon do not sin. Okay, atong basahon 1 Juan 3:9, those who have been born into God's family do not sin because God's life is in them. So they can't keep on sinning because they have been born of God. So kini niya naghisgot na kini siya mga kaigsuonan og matured children of God. Kay sa pagkahimugso nato diha sa sabakan sa Ginoo mga igsoon, nagsugod man gyud ta sa pagka-baby. Paghuman sa pagka-baby, mo dako ta og mahimo tang bata, ug ang bata dunay panahon nga masipyat og masayop. Mo nang giingon diha sa 1 Juan 2 pod nga ayaw mo pagpakasala, pero kung makasala man gyud, aduna tay manlalaban tigpataliwala ang atong Ginoong Hesus. Alang na siya sa mga bata nga Kristohanon migsoon. Ingon ang atong Ginoo, ingon si David, sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong mga pulong aron ako dili makasala bato kanimo. So kung muhamtong nata sa pag-alagad sa Ginoo alang sa mga anak magsoon nga gustong muhamtong, kabalo na muamping sa pulong sa Ginoo, so dili na makasala. Nag-ingon sa 1 Juan 3:9, ang mga gipanganak diha sa pamilya sa Dios dili na makasala, dili na mihunong sa pagpakasala, tungod kay ang binhi sa Dios pabilin diha sa sulod niya ug dili na siya mahimong makasala pa. Amo na giingon sa balang kasulatan. So this is individual level of maturity mga igsoon. Dili tanang naa sa sulod sa gingharian sa Dios makaklaim niini, kadto lamang mga hamtong na sa pag-alagad sa Ginoo. So number 2 is overcome the world. Ingon diha sa 1 Juan 5:4, because everyone who is born from God has overcome the world. Our faith is the victory that overcomes the world. Ang atong pagtuo, ang atong pagkaanak sa Dios kini pagtuo, atong mabuntog ang kalibutan, ang sala, ang tanang klaseng bisyo, ang tanang mga pagduha-duha, mabuntog igsoon og sa hingpit mabato na nato ang kasiguruhan sa kinabuhi. Kay kita mga kaigsuonan, tinuod man nga born again. So nining taknaa hinaot nga aduna tay nakatunan og ang Dios magapanalangin sa imong nadungog karon mga kaigsuonan nga motubo kini sa imong kasing-kasing og mohatod sa pagtuo og mubunga ngadto sa kasiguruhan. So kung duna kay mga pangutana ayaw kaikog, comment lang kung na-post nato ni karon sa Facebook o sa YouTube, og daghan pang mga pagtulunan nga akong mapaambit kanimo og lantawa lang ang mga topic nini mga kaigsuonan o gini-connected sa tanang mga pagtulunan nga atong napaambit dinhi. So ang Ginoo magapanalangin kanimo, Shalom.